Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Ngaigsuon gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Pio Pietrelcina, usa ka pari ug relihiyoso sa Kakapuchin. Natawo ni siya sa 1887, niya murag namatay ni siya sa edad na 63. Hapit na raba kung muabot og 63. Pero balaan kay siya, no? Pangita siya sa mga tao, bisan tuod, tuara siya sulod sa monasteryo. Pero bisan pa man og nisikat siyag maayo, ang iya ragyong gihuna-huna, ningon siya kaning iyang famous word, "I only want to be a poor friar who prays." Grabe ang iyang gugma sa Holy Eucharist. Busa uban kaniya, mangayo utas Ginoo nga masulbad na unta kining krisis sa pandemic nga COVID-19 og ato sad nga pasalamatan og giampo ang ato mga benefactors, mga donors nga nagtabang nato dinhi sa atong mga proyekto sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining Santos nga misa, atong hinumduman og hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw magipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuus Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kaloy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom og tunhay nga Dios, uban sa ulusahong grasya imong gihatagan ang pari nga si San Pio sa pag-ambit sa mga kasakit sa krus sa imong anak ug pinaagi sa iyang pag-alagad, imong gibag-o ang mga kahibulungan sa imong kaluoy, itugot kanamo pinaagi sa iyang mga pangaliya nga kanunay kaming makaambit sa kasakit ni Kristo aron makatagamtam kami nga malipayon sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa mga panultihon. Tumanon gayud sa Dios ang iyang gisaad. Sama siya sa usa ka taming alang ni adtong modangop kaniya. Kun mingon ka nga nagsulti siya sa wala niya isulti, ipailagayod niya ang imong pagkabakapon. O Dios, nangayo ako kanimog duha ka butang. Ihatag intawon kini kanako sa dili pa ako mamatay. Ipahilayo ako sa mga limbong og bakak ug ayaw ako himuang dato ni kabus. Hatagi lamang ako kalanon nga igo ra sa akong gikinahanglan. Kay kunatagan mo akog sobra, tingali unyag mo ingon ako nga wala ko na ikaw kinhanglana. Apan kun kabuso sa bako, tingalig matintal ako sa pagpangawat ug mapakaulawan ko ang Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsorio. Ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Kuhaa kanako ang dalan sa kabakakan o hatagi ako sa imong balaod. Ang balaod sa imong baba alang kanako mas bililhon kaysa linibo kabulawan o salapi. Ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil.
Ang imong pulong o Ginoo nagalungtad sa kahangturan, malig-on kinisama sa kalangitan. Sa tanang daot ang dalan, gilikay ko ang ako mga tiil, almangpingan ko ang imong mga pulong. Ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Pinaagi sa imong kasuguan nakabot ko ang puangod, busa gikayugtan ko ang tanang bakak nga dalan. Ang bakak gidumtan ko o gikayugtan, ang imong balaod akong gihigugma. Ang imong pulong o Ginoo usa ka suga alang sa akong mga tiil. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Gitigom ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an og iyang gihatagan sila gahom og otoridad sa paghingilin sa tanang mga yawa og sa pag-ayo sa mga sakit. Unya, iyang gisugo sila aron magsangyaw bahin sa gingharian sa Dios ug mag-ayo sa mga masakiton. Miingon siya kanila, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod, ni puntil sa limos, ni pagkaon, ni salapi, ug bisan ganig ilisan. Bisan asang balaya kamo dawaton, pabilin kamo dito hangtod sa inyong pagbiya niadtong lungsura. Ug bisan diin na ang mga tao dili mudawat kaninyo, biyae kanang lungsura ug taktaka ang abog sa inyong mga tiil agig pasidaan kanila. Migikan ang mga tinun-an ug miadto sa tanang balangay. Nagsangyaw sila sa maayong balita o giayo nila ang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Kining basahon sa panultihon, nabilong man ni sa Old Testament, bunga ni sa mga maalamon o matuuhon sa Ginoo, pero tawhanon nga level. Kana bang naapa sa atong level nga tawhanon? Pero buutan nga mga tao, suod sa Ginoo. Ang gipangayo niya, sa di pa siya mamatay, nga di kuno siya himuon nga dato, di sad siya himuon nga kabos. Di ba nindot kayo no? Ayaw ko himuang dato o kabos. Kaya kung himuon ko nimong dato, basig makaingon kung wa na ko magkinahanglan nimo. Nyag himuon sa kunimong kabos, basig matintal niya ako pagpangawat. Saban, sakto, dili? Sakto. Sakto eh. Pero pag-abot ni Jesus, tanawag on sa iyang instruction. Sa Sermon at the Mount, ang gauna sa 8 Beatitudes, bulahan kamong mga kabos. O, na pag-final na ni Jesus og abot, iya na diyong giklaro siya kaniha, dili na ni kanang tawhanon. Mga pulong na ni nga Diyos nun. Ug maunagin ni ang tinuod, bulahan kamong mga kabos. Niya isip, sumpay ni ini, ang iya karong instruction sa iya mga apostoles, sa dihang iyang gipadala sila ngadtos mga kabalangayan, tanawa og nindot ba ni? Kinabuhian. Ingon siya dire, sa inyong panaw, ayaw kamo pagdalag bisan unsa, ayaw pagdalag sungkod. Sungkod ba? Luoy kaya niya mga masakitog tuhod. Ni puntil sa limos. Way dawatay limos ani. Pare, sige na magtunol limos niya. Ni pagkaon,
Ah, magbaon ra magi tagpagkaon, daghan kay tagpagkaon dadon. Ni salapi. Oh, yang pare di agi ni kwartang bulsa ni pare. Og bisan ganig ilisan. So daghan na malita atong dadon kun mo panaw dano. Nya ni haom patani. Nya gusto mong muhaom. Gusto ba mo nga muhaom aning klasiha sa instruction? Og di mo gusto, bala mo diya. Mao ni ang misyon sa mga tinuod gyud nga mosunod sa Ginoo. Tanawa si Francis of Assisi, sila si St. Ignatius of Loyola, San Vicente Ferrer, sila si San Roque, San Isidro Labrador. Tanan nga mga santos, ang ilag yung ambisyon nga mahimong kabos. Kani si San Pio Pietralcina, ang iya rag yung ambisyon nga mabuhat niya og unsay gustos Ginoo. Nga mapahimuot niya ang Ginoo pinaagi sa iyang mga pag-antos. Kaya nga naman, ang Ginoo purti mang antos para nato. So para ni San Pio, way laing dako nga bayad og pagpakita sa gugma ngadto sa Ginoo gawas sa pag-antos. Muna sa sige niyang hangyo nga mag-antos siya, gibutangan siya og stigmata kadtong nabuslot ang iyang dinhi og dinhi iyang tiil. Sakit baya kay na? So ayo abot sa inyo duslaka nag kutsilyo inyong kamot. Ya, duha ka buok lang kana lang duha. Nya ing na Lord stigmata na gini. Nana. Sige nya i-offer na sa Ginoo. Buangon sa tingali ka. Wa man nagitugot pas Ginoong. Itugot niya, sama ni St. Francis of Assisi, nagstigmata po ito din eh, nabuslot po itong iyang kamot o tiil, apil pa magiting itong kilid. Aron yun magantos, si Santa Rita of Cassia, Franciscan mangyapon eh, aw di day, Agustinian ba? Santa Rita. Nangayo po siya og share sa kasakit ni Kristo, agitagaan sa siyang stigmata, katong tunok nga nituslok sa o ni Kristo, so di ang iyang agtang di ani na nabuslot sad sige sag agas ang dugo ang tunok sad to sa kabuok usar kabuok daghan man tong tunok ni Dot. Gusto ninyo sumpayan ang kang Santa Rita? Pangayo mo kanang ari na sad riar. Kay gatuyok baya tong tunok dire ana. So in short, ang pangandoy sa mga santos ug ang instruction ni Kristo sa iyang mga apostoles nga magkaparihas ang ilang kinabuhi. Nga atong kinabuhi ug ang kinabuhi ni Kristo usara. Nya unsa may kinabuhi nga gipuy ang Kristo dinis kalibutan? Una, poverty. Sunod, chastity, ang kaputli. Nya sunod ayon, pagkamasinugtanon, total obedience to God's words. Mabitang atong gibutang diri sa atong tubag sa Salmo. Sa ito itong tubag? Mga pulong Ginoo. Ang pulong Ginoo. Suga sa akong mga tiil. Magdanag suga sa akong mga tiil. Kung wa ganining pulong sa Ginoo, pandol kita. Or takil po kita. Oh, takil po kita. Kung wa ang pulong sa Ginoo. Pandol yun. Bisag unsa panimo ka, maayo. Nabita to'y daghan naman eh. Daghan na kayo, no? Niabot na pagka-ubispo. Ubispo na ba? Niab, buutan pagyog kayo na kuha yun ang iyang chastity. Kaya tingali, tungod sa kabright, tungod sa authority, siya na'y magbuot. Maigo po datong giingon sa unang pagbasa nga basig muingon kung wa na ko magkinahanglan nimo. Ano ba? Ako na, I can manage. Disgrasya yun. Na-disgrasya ang babae, naasay na-disgrasya ang laki, kay mga homosexual. Namaga ni Roy Bag-o nga, ni-resign sa pagka-obispo. Wapa man to siya ma-ordinahe. Bishop elect na siya. Niya karon ta tong October mahimo na siyang obispo ordinahan. Last month nibuto ang isyo nga naa de siya ay mga child abuse cases. Niya pagbuto na sa isyo
matinuod magsadili ani kuan siya ni resign o gidawat po sa Santo Papa kay matod pa dito sa congregation sa kamating ito mga pari nga nakita pod nga naay solid ground ang maong kaso. So takil po tayo muna, wa gani isultis Ginoo, wa gani imuhaom sa kinabuhi nga gustong papuyas Ginoo, ato ginang biyaan. Kanibitang atong kadaghanan sa atong mga benefactors nga nitabang nato dinhi, pulos-pulos gyud sila na ay mga problema. Pulos-pulos naglisod. O kinsa masaywa maglisod nato karon. Pero nganong makaako pa man sila hatag nga niabot na moroni og mga 15 million ang atong mga nadawat nga donations tungod ni sa giya sa pulong sa Ginoo. Kana makabati kas pulong sa Ginoo, maabli imong bulsa. Di ba? Kamo maabli ka na ron, hindi kolekta. Apa sa butwagin mo maminaw? Maabli imong bulsa, maabli imong kasing-kasing. Unya ini kaabli ana mo buhagay na siya. Mo ana ba mahurot na siya. Nya unsa may gahom nga mabatunan sa mga tao nga nagsunod sa Ginoo diha sa kakabos, diha sa pagantos o diha sa kaputli. Unsa mang gahuma ang mugawas gikan nila matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang gahom nga gihatag ni Kristo ang pagpapahawa sa mga yawa ug pag-ayo sa mga masakiton. Monas Padre Pio, usa siya sa mga inila kaayo nga kusog kay mo papahawa og yawa, kusog sa kay mo ayo og masakiton. Wa man gani madonot iyang kasing-kasing, nakatambong mo ato katong gida dinhi iyang kasing-kasing, gi pilgrimage. Awa ra sa gida mo ato kwan. Di ato katedral, dire man gitong ito sa Bugosan, di ito basta dinhi sa Cebu murag do na toy central, south ug north man siguro to nga area nato dinhi. Gi suro ito eh. Wa sa gida mo modol ato kaduol gani ko ato diha sa IC3. IC3 ba? Nagmisa ganito dito. Wa gid lagi mo ita. Sige lang mo panginabuhi mo nagi COVID na lang inoon ta karon. Bahala na mo diha Padre Pio mo diha basta ako rin maningkamot gyud ko. Wa kay bao Padre Pio rin standby og mga hapit dito sa Kabuan dinis ato sa Archdiocese. Oy, wa kamat ko ni mga tawhana. Mao na nawa madonot yang kasing-kasing tungod sa grabe kay niyang gugma sa pagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Matuman ba ang giingon diri nga kun himuon ko nimong kabos basig matintal ko pagpangawat? Dili. Kung nahigugma na tas kakabos, di gid ta mangawat kay ngano man malipay man ta nga mahimo tang kabos. Nya inikahimo na natong kabos, mawa man ang yawa, mawa ang mga sakit, kinsa bay di malipay ana? Kinsa pa may mangawat nga ang magtudlo nimong pangawat ang yawa man? Nya kay pagkahimo nimong kabos para sa Ginoo, mawa man ang yawa. Unsaon pa man imong pagpangawat nga mawa man ang imong gugmas kwarta? Di ba? Ay, pa makasabot sige yung indog lang tayo. Mga igsoon, atong pangayoon karon ngadto sa atong amahan ang maghahatag sa tanang butang uban ni Padre Pio Petrelcina. Ang mga panginahanglan nato, muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong inahang simbahan, nga iyang labanan kanunay ang katungod sa mga tao nga gilupigan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong nasod nga Pilipinhon, nga mawala na ang mga panagbingkil aron sa kanunay maghari ang tinuod nga kalinaw, kahiusa o pagbinatiay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton og ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay og nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami.
Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto din sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihata o binansyal o nainlaing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nag-una kanato dito sa laing kalibutan, nga maangkon ang kalipay nga walay katapusan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo nga gituboy namo kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako og ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo kinsa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo kining sakripisyo sa imong katawhan aron sa among pagpasidungog kang San Pio sa Pretralsina, makadangat kami sa kaluwasang tunhay. Pinaagi ni Kristo ng among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Pio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagis panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa wayhunong nga pag-ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a
kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo na matay, si Kristo na banhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, ngayon nga muatubang o mualagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga mong giampo karon, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan nga niya nagsimba dinhi og katong nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santo sama ni San Pio, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daigon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesu Kristo. Amahan na mo, anak sa langit, pagdaigon ang imong ngalan. Wabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-o na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, o pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, o dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua o luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesu Kristo, among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atorong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. Kami nga imong gialimahan sa balaang kalanon, nangayo kanimo makagagahom nga Dios nga sa among pagsunod sa panag-ingna ni San Pio sa Petrelcina, magmaunungon kami sa pag-alagad kanimo og paghigugma sa tanan uban sa gugmang way sukod. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among Amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabang iusab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan og mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang mga grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan og sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo og nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, iyampo mo kami.
San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Manindog. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkabalaan. Nga mahimo ra tang balaan kun mosunod gid ta sa pulong sa Ginoo, labi na gyud sa iyang pag-ingon, bulahan kamong mga kabus. So atong iampo nga magmalampuson og maayo nga walay mga kakulian, gasugod na pagtaod ang atong mga kaning contractor sa stained glasses. So ilan yung gibana-bana nga mga usak semana siguro ni tinauray. So yan po nato no. Duha pa mo na ka-frame ilang nahuman pero naana ang mga stained glass tanan na skilid. So igtataod lang na. So ato lang ang yan po. Salamat kay sa ato mga benefactors ani. Ang ato sang lingkuranan basig mga next week mananatong sample para sa ma criticize nato or makoreksyonan unsay angay pang himuon. Ang ato sang Central Isle murag gapaabot lang tas usa ka klase sa granite na pamuabot ready naman eh for kuan kaning pag sit up. Salamat tas Ginoo niini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang Santos nga Misa. Ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw, ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Amen.